Toledo City, good afternoon po sa atong tanan. Salamat kayo sa Ginoo sa panahon nga gihatag niya sa ato. Presko nga hangin, baskog nga lawas, gipanalanginan ta niya, dili ba nato siya pasalamatan? Hallelujah! God is good. And all the time, God is good. Pasalamat kita sa Ginoo kanuna mo na munang sa buntag pa sayo, kinahanglan kita mo ingon og good morning. Kay nga naman, maayo man ang Ginoo. Hallelujah! Kung wala tatagai og hangin sa Ginoo, unsay may tabo sa ato Siyempre, bad. Buntag mga igsuon, kinahanglan good morning na. Hapon, good morning. Og Toledo City, good afternoon sa inyong tanan. Kami di ay kay mga born again evangelical Christian. Ang among pag-anhi diri, we come in peace, we come in love, para sa inyuha nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Libre rani, dili mi pareha sa uban nga naay magsasangyaw nga mangulikta og mga kwarta diha sa inyo. Ang among pag-anhi diri igsoon, libre rani og naa lang mi gipangayo sa inyo Gamay ra kayo. Gamay kay nga panahon para maminaw ta sa maayong balita. The good news. Amen? Maayong balita. Muni igsoon nga akong i-share sa inyo diri sa Toledo City ang maayong balita kay maayo gyud kayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Buntag pa sayo, naay uban igsoon nga naka-hinumdum sa kaayo sa Ginoo. Muadto mo ospital igsoon. Pag adto niyo ospital, tanawa ang mga tao dito na ay nagbaguod sa ilang mga balayronon sa ilang bill sa ospital. Napoy uban nga gitaganan na sa doktor og pila na lang kasimana kay naay cancer. Ang uban pag yun igsoon, gipalit nila ang ilang hangin sa oxygen. Grabe kaayo ta kaselfish mga igsoon, ano? Dili kita kabalo magpasalamat sa Ginoo. Di ba? Kana inyong baligya diha igsoon, kabalo ba mo kinsay nagpatubo ana? Kung wala initi ang tanom sa Ginoo, unsay may tabo? Walay bunga ang tanom. Kung walay ulan igsoon, walay tay maani diri sa kalibutan. Patay ang tanom, matud pa sa igsoon. Kining tanan nga mga butang diri sa kalibutan, hinuslan lamang kini. Mao na ang Ginoo nga kinahanglan gid nato siya unahon sa atong kinabuhi. Kay ngano man, kining mga butang gihatag niya sa ato igsoon libre. Dili kita kabalo magpasalamat sa atong buhi nga Dios. Igsoon, pahinumdom lamang kini sa atong tanan. Kay siyempre igsoon, kining atong lawas, kining atong gininhawa, gipahulos rata sa Ginoo. Kining atong pagsimhot sa hangin, kaning atong kasing-kasing nga nagpitik, kining tanan nga butang sa atong lawas, waon rabod ni siya sa Ginoo pohon igsoon. Ang atong kinabuhi hinuslan lang og tanan gayud mo pauli gayud sa yuta. Kitang tanan gimugna diri sa Ginoo, dili kay gibuhi ra ta sa Ginoo og patyon. Dili na purpose sa Ginoo nga ang tao gibuhat diri sa kalibutan unya pagka pila ka adlaw himuon lang basura sa Ginoo. Dili igsuon ingon ang Ginoo sa John, I have come to give you an abundant life. Gusto sa Ginoo nga tagaan kag kinabuhi na magadagayaon. O gusto niya sa inyo nga magkinabuhi mo nga aduna nay kinabuhi nga walay katapusan. Diri sa kalibutan igsoon, gimugna ta diri sa Ginoo sa tinuod lamang kitang tanan unta dili na unta ta mga matay. Tungod sa atong mga ninuno sa una nga nagbuhat og sala sa pagtintal ni Satanas sa ila, gipili sila sa kamatayan. Ug tungod sa sala sa usa ka tawo nagbunga kini og kamatayan. Dili gayud gibuhat sa Ginoo ang kamatayan. Ang tao nipili sa kamatayan. Muna nga ang bayad sa sala mao ang kamatayan. Igsoon ang Ginoo gusto niya ang tao
himuon diri sa kalibutan aron magdaig niya kay temporary ra ni. Busa mianhi siya diri sa kalibutan aron maghatag sa ato og libre nga kaluwasan. Kay kitang tanan matud pa sa Biblia nga nag-ingon siya sa Hebreo chapter 9 verse 27. Brad, unsa man na imong gidaladala nga kana sa imong kamot nga marag itom man na, Brad, libro ra man na. Kani igsuon mao ni nagbag-o sa ako ang kinabuhi. Dili tao. Ang pulong sa Ginoo mo'y nakabag-o sa tao. Kay ang tao makasasala na igsuon. Ang pulong sa Ginoo mao ang Dios mo'y nagbag-o sa ato. Og kinsay mo tuo diri nga ang Biblia mao ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Igsuon ang pulong sa Ginoo nag-ingon siya faithful and true. But pasabot ana iya paging gidugagan. Faithful and true. Tapat at totoo. Sa Bisaya pa, matinud-anon ug matuod. But pasabot ana ang Dios dili bakakon. Ang tanan na kasulat diri pulong na siya sa Ginoo ug mao ni ang Biblia og makabag-o sa tao. Igsuon kay mao man ni ang pulong sa Dios. Ug ang pulong sa Dios nga akong gihawiran karon di man ni mamakak. Amen. Mo na nga magistorya ko sa inyo nagdalagi kog Biblia aron ipakita sa inyo ha nga ang pulong sa Ginoo magistorya sa ato pinaagi sa iyang pulong ra usab. Ug atong patubagon ang Ginoo sa iyang pulong kay dili man bakakon ang Ginoo. Hallelujah! Og nag-ingon ang pulong sa Ginoo, dili ni siya tumo-tumo lamang. Gistorya ni sa Ginoo, ingon ang Ginoo, matuod kini og kasaligan. Nag-ingon siya Hebreo 9 verse 10. Hebreo 9 verse 27. Utrohon ako. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa og tapos niya na hukman siya sa Dios. Hukman siya sa Dios. But pasabot mga igsoon, kitang tanan walay gipili bisan pa sa mga dato man, pobre man, may sakit, bata, walay gipili ang kamatayan. Ug nag-ingon ang Ginoo, tanan daw moagi og kamatayan ug tapos niya na hukman siya sa Dios. Igsoon, walay gayoy gipili sa kamatayan. Dato man ka og pobre, moagi gayud kitang tanan ni ana igsoon. Mao ni siya ang pinaka appointment sa tao diri sa kalibutan. Siguro aduna kay appointment ni mayor, aduna kay appointment ni kapitan, aduna kay appointment sa presidente, aduna kay appointment ugma sa imuhang boss, sa imong classmate, sa imong teacher. Ngayon na meeting tawgma, natay appointment dito sa hotel. Igsuon kining appointment diri sa kalibutan, pansamantala lang na siya. Ang tinuod na appointment nato, once a man is appointed unto death. Muna ang pinaka-appointment nato igsoon. Kulba kayo kay ngano man, ang appointment nimo muatubang ka sa makagagahom sa tanan ang Ginoo. Og kining Ginoo nga maoy maghukom sa atoa. Mga igsoon, appointment ni siya sa ato ang tanan. Kitang tanan mamatay ug tapos diya na hukman ta sa Dios. Mao nay makalilisang nga panahon kung aduna tay sala nga gitaguan. Kay ang Ginoo naa kay appointment. Ako ug ikaw makigistorya ang Ginoo ug tan-awon ka sa Ginoo kung unsa among binuhatan diri sa kalibutan. Mga igsoon, hallelujah. Mga igsoon, nag-ingon ang Ginoo sa 2 Corinto chapter 15 verse 26. Atong patubagon na pod ang pulong sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, mamatay ang tanan. Walay bisan usa nga dili mamatay. Bisan kinsa igsuon moagi ana nga atay appointment. Ako, ikaw, imong mama, imong lolo, imong papa, tanan gayud aduna gayoy appointment mga igsuon. Nag-ingon siya mga igsuon sa 1 Corinto chapter 15 verse 26 igsuon, atong patubagon ang pulong sa Ginoo igsuon na. Kay kinahanglan nga maghari si Kristo hangtod mabungtog sa Dios ang tanan niyang kaaway.
ug himuon sila nga tumbanan. And verse 26, ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Mao na siya maigsoon, our last enemy. Mao na siya ang kamatayon nga kitang tanan gayud moagi ni ana igsuon. Ingnon talang karong adlaw igsuon daan na kay balatian nga high blood, kidney problem, da magi-dialysis na baka na kay kidney stone, unsa man na di imong sakit karon, mauna na siya, naan na kay appointment mga igsoon, gamay na lang kay ang panahon, ug mga tubang naka sa Ginoo, ug mauna ang pinakakaaway sa tao. Nga naman, kay nga naman, dili maginda siya, kaya buhion, kaya sa tao himuon mga igsoon. Walay tao nga diri sa kalibutan, mga igsuon nga, makabuntog ni anang kamatayon nga pwede niya patasan na pud ang iyang kinabuhi. Daghan kayo dito sa laing lugar nagpa-stem cells. Nagpa-stem cells sila kay para madungagan ang ilahang kinabuhi. Mubayad sila 100,000, 200,000. Kung na kay kwarta mo, imo talang giabot na og mga silang inrili, mga 90, 100. Pero pagkatapos niya na patay gyapon, there's a last enemy nga mao na siya ang kamatayon igsoon. Ug natay appointment matud pa sa Ginoo. Ha? Nagingon pagid siya mga igsoon sa Genesis chapter 2 verse 16. Atong abrihan sa Genesis chapter 2 verse 16. Atong patubagon ng Ginoo kay dili man baka ko ng Ginoo. Ug dili ko magistorya sa inyo og istorya lang. Atong patubagon ng Ginoo kay so nga pinaagi ra pud sa iyang pulong kay mao man ni ang iyang pulong. Mga igsoon, nagaingon siya igsoon diri sa naagi siya sa Genesis chapter 2 verse 16 to 17. Yun siya. Giingnan niya ang tao. Makahimo ka magpagkaon sa bunga nga tanang kahoy sa tanaman. Gawas sa kahoy nga naghatag sa kahibalo, unsay maayo ug unsay daotan, kung mukaon kaniini ni anang adlaw, mamatay gayod ka. Mga igsoon, ha? Mao na siya ang naitabo mga igsoon. Sa Genesis, you shall surely die. Mao na mga igsoon. Kahit sa tinuod igsoon, ha? Mao ni siya ang akong i-share sa inyo, ha? Kitang tanan mamatay man gyud, amen? Dili ko mag-ingon ugma dayon. Usunod adlaw, basta naatay appointment. Basin nun yung 2027, to 2028, 2029, wata ka balo sa panahon. Pero ingon na Ginoo, you shall surely die, mga igsoon. Ha? Tanang tao, mamatay gayon. Ug tapos siya na, hukman siya sa Dios, mga igsoon. Mao niyang may tabo sa tao sa 2 Corinto 5 verse 11. Ha? Ang tao igsoon gibugna na siya sa Ginoo. Gihatag siya sa Dios sa ato ang kinabuhi. O gipurma ang tao igsoon pinaagi sa lapok, gihuypan sa Dios pinaagi sa espiritu niya. Og ang tao na purma og siya nakabaton og kinabuhi igsoon. Pinaagi ra sa mga abog, kitang tanan abog gipurma og gitagaan og usa ka higayon mabuhi diri sa kalibutan igsoon, ha? Og kitang tanan pag-abot sa panahon igsoon, di man igid ni kay muagi magita ani pero di nagigtingali ka makabati nini kay ang tanang tao igsoon mubalik gyapon na siya sa abog. Kung gikan ta sa abog, mubalik gayud ta sa abog. Ano magabalik mo ta sa abog? Siyempre isulod taglungon. Pag human og sulod lungon, di ba? Dito ta ilubong, uloron ta o dito na rin kutkuton sa mga anay. Og musagol na punta sa yuta og mahimo na puntang abog, mga igsoon. Mauna ang tao igsoon, ha? Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo. Aron yang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay niya sumala sa iyang binuhatan, maayo og daotan dinhi sa kalibutan, ha? Og mao ni igsoon ang may tabo sa ato. Kining tanang mga butang nga gihatag sa Ginoo sa ato, temporary ra ni igsoon, ha? Ug naay mo abot pagyud diri sa kalibutan. Sa atong ikaduhang kamatayan, mao ni siya ang dili na gyud madunot, dili na ta mo balik sa abog. Kung ikaw magigsoon, pinagi sa grasya sa Ginoo, mituo kaniya, ha? Mao ni siya ang pinakanindot kay na good news
Nagingon sa 2 Corinto 4 verse 5, kay wala kami nagtan-aw sa mga butang nga makita, kun dili sa mga butang nga dili makita, kay ang butang nga makita dili mulungtad og dugay, apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Kining atong lawas nga igsoon, naray katapusan ay mobalik sabog, pero adunay mulungtad. Ang tawag na igsoon is incorruptible. Ang atong lawas dili na uloron, dili na madugta, dili na madunot mga igsoon. Mao na siya ang kinabuhi nga walay katapusan o buntugon na sa Dios ang kamatayan mga igsoon. Igsoon, akong balikon akong balikon. Mao ni siya ang may tabo sa atua. Kay diri sa kalibutan, kitang tanan kinahanglan man mamatay, di ba? Mao na siya ang gitawag nga first death, pinakaunang kamatayan. Ug adunay ikaduhang kamatayan. Kining ikaduhang kamatayan mga igsoon, nga gisulti sa Biblia, wala pa ni masayri sa daghang mga tao nga aduna day kamatayan nga ikaduha. Ala Brad, wala lagi ko kabaluan na karon ako nakabaluan na nga naday kamatayan nga ikaduha. Mao ni ang wala hibali sa tao. Di ba kitang tanan diri mamatay man, pero naay giingon sa Ginoo. Kulba kaayo sa gipadayag 21 bersikulo 8. Atong basahon ang pulong sa Ginoo. 21 bersikulo 8 sa gipadayag. Nag-ingon siya nga aduna day kamatayan nga ikaduha. Ug kulba kay ning igsoon, ikaduhang kamatayan. Tanawa kay diri paminawa kay ning igsoon kung mamatay ta karon unya may makaplagan ta, nagyukman ta sa Ginoo ug nagbuhat ka ani. Tanawa gali unsay may tabo sa imo Sa gipadayag bersikulo 8, apan ang mga talawan. Di mo ko talawan ba isog man ko. Di mo ko mudagan sa away. Igsuon ang giingon diri nga talawan. Kana bitong Kristiyano ka pero di ka mo sangyaw sa pulong sa Ginoo kay nitalaw ka ngano man, basig bugal-bugalan ka, kataw-an ka, o bastuson ka, unya Kristiyano ka, nagtago-tago ra ka nga Kristiyano, di ba? Usahay dito ka sa simbahan, pagawas nimo, sigarilyo din ka sa imong mga kauban dito nga mga adik-adik, mao na igsuon usahay, mga talawan hadlok siya kay basin yung bugal-bugalan. Brad, nagbag-o na day ka, balaan na day ka. Hadlok din na siya mo sangyaw. Pero kung tinuod kang Christian igsoon, Kristiyano, tawag man nimo tawag galing Kristiyano, dili gyud ka maulaw sa pulong sa Ginoo. Imo gina siyang isangyaw sa kadaghanan, sa kadagatan, sa kapatagan o sa tibuok kalibutan. Kay ang Ginoo siya ang naghatag sa atong kinabuhi. Kanang isda di na mabuhi kung wa na tagaig kinabuhi sa Ginoo. Kana inyong mga tanom, wala na inunggan igsoon kung wala na patubuas sa Ginoo, siya naghatag na pati ang atong kusog. Pwede ra niya gud kuhaan tag kusog, dara ka diha gud sa imong pagmata nimo, matingala ka na lang nga di na ko kalihok. May suod ang kusog, di ba? Pag hungit pa lang gay nimo daan sa kutsara, naggamit ng kusog. Mao na igsoon nga God is good. And all the time, God is good. Mao na igsoon nga mahayog gid kayo ang Ginoo sa atong kinabuhi niya. Karon di na din ta may hara din ta makahinumdum pag naana din tayo mga balatian, di ba? Muana na din ta Ginoo, ayuha ko Lord. Usay basulon pa nato ang Ginoo. Ginoo, akong baga Lord, nabuslot. Ingon ang Ginoo, binuhatan nimo na anak. Gisunog nimo ang imong baga sa sigarilyo. Unya mo ingon ka basulon pa ko nimo sa tanan tao Lord, ganong gitagaan pa nimo kog sakit ngay nani. Nabuslot akong atay Lord, ayuha ko. O di ba? Ang tao ra po'y naguba gyud sa tao igsoon. Mo na nga kinahanglan ang Ginoo kung naay Bible na diri nakasulat ang manual ug saon pag kinabuhi nga matarong. Sa una wa mo ko magbasa og Biblia. Ay, usog gyapon ko mo inom sigarilyo igsoon. Mo na akong binuhatan sa una, pero sa dihang akong giibuklad ang Biblia, nakita na ko hala. Nag-ingon maday diri ang mga malaway. Malaway. Ang mga namumuno, ang mga makikhilawason, mga salamangkiro, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, ug ang tanang bakakon, itambog gayud sa linaw, nga kalayo, ug asupre nga mao, ang ikaduhang kamatayon. Kahadlok anay suon sa ikaduhang kamatayon, linaw pagyud kayo. Kaning dagat diri no, linaw kay na, lawom kay na ba? Klaro kay na, lawom kay na sa tanan. Linaw. Nag-ingon ang Ginoo diri linaw nga kalayo asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Itambok daw
ang tao nga nagbuhat ng mga ingon didto sa linaw nga kalayo nga impyerno ng ikaduhang kamatayan nga wala masayri sa tao pag-abot dadto sa hukmanan kay kitang tanan mangyud ng igsoon gihukman magi sa Ginoo na mangitay appointment ay gid ko ignaigsoon nga wala ko i-appointment brad nag-ingon ng Ginoo pulong na niya baka ko ng Ginoo igsoon dili baka ko ng Ginoo nag-ingon siya ang tanang tao hukman sa Dios ug diha na gid ka mga igsoon mangurog bisan unsa ka isog nimo igsoon mukurog imong tuhod sa makagagahom nga Dios diha nimo makita ang kapungot sa Dios nag-ingon ang Ginoo anak karon ra ka maghinulsod moing ka Lord Ginoo pasaylo ako Lord ingon ng Ginoo anak na ako'y gipadala diya sa Toledo City Market gikan pa na sa Mindanao nagsangyaw sa pulong sa Ginoo bisan sa pagpaminaw sa usa ka minuto duha ka minuto wagi ka naminaw unya karon nya kadtong high school pa ka college pa ka gibantayan ta ka daghan kay ko gipadala sa imo na ay nanuktok dito sa inyong balay na i born again dito Brad manimba ta gingnan ka sa imong asawa Brad manimba ta gingnan ka sa imong anak pa manimba na simba na ta pa gi-pray request pa ka sa imong anak na ay nag-share nimo nakita nimo sa Facebook imo rang baliwala na ay tao nga nag-invite sa imo Brad magbag-o na ka ay gikalimtan gikataw-an nimo sa gabi Lunes wala kay panahon trabaho pangwarta Tuesday wala gyapon na isigtawag sa imo sa imong tingog nga basahan ang Biblia basahan na kay hapit na ka mawala sa kalibutan sa abot gyapon sa kuana sa Biyernes wa gyapon Sabado ingon ang Ginoo Domingo na lang, Pwede ba Domingo na lang? Bisan lang 30 minutes lang o 5 minutes na lang, maluoy ka. Bisan magampo na lang ka mo ka, pasaylo ako, Ginoo sa akong sala. Wala gyapon nimo gihimo. Karon nabanggaan ka sa sakyanan, naunsa ba ka akadiha, namatay, nagkasakit ka, unya, dito na igsuon ang hukom sa Ginoo. Moingon ka na, Lord, taysa. Lord, di ba? Wala ka nag-ingon na. Basahan ka to igsoon. Itambog dito sa linaw nga kalayo nga maulong ikaduhang kamatayon. Pagkahadlok atong panahon na igsoon. Pero, hallelujah! Da ay maayong balita. Mao ni igsoon, no? Kani akong gidala. Mao ni ang maayong balita. The good news. Unsa man ning good news ni imong gidala karon, Brad? Nagdala ko good news karon sa inyo. Naraw? Naraw? Gipadayag 14 versikulo 11. Ha? Kani akong gidala karon Bible, mao ni siya ang maayong balita. Nindot kay ni siya igsoon, ha? Kay mao ni siya ang gi-promise sa Ginoo sa atoa kay matud pa sa Ginoo. He is faithful and true. Hindi siya bakakon ug iya ginang tumanon ang tanan. So nakasulat diri igsoon sa Gipadayag 14 versikulo 11. Agoy, lahik man akong nabasa. Hadlo ka kay ani Ha? Muotbo sa walay katapusan ang aso sa kalayo nga sakit kanila. Adlaw o gabi magantos. Agoy, impyerno man day ni. Hadlo ka di ani no? Gabi magantos ug way hunong katong nagsimba sa mananap sa larawan ni Diog bisan kinsa nga nagpatikan sa iyang mananap. Halay so. Kinahanglan nga mulahutay ang tanang katawhan sa Dios sila nga nagtuman sa sugo sa Dios ang matinudanon kang Hesus. Ha? Kadto daw mga tao nga magsasala. Pero naay good news. Napaday kadugtong ani de, napaday naraw. Ay mo kabalaka kay ngano nag-ingon sa verse 13. Unya nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon. Isulat kini sukad karon bulahan ang mamatay tungod sa pag-alagad sa Ginoo. Hallelujah. Bulahan daw ang tao nga namatay sa pag-alagad sa Ginoo ug mitubag ang espiritu. Matuod gayud kini. Makapahulay na gayud sila og ang mga bunga sa ilang pag-alagad mag-uban kanila. Nag-ingon ng pulong mga igsoon, bisan pa daw ka og mamatay. Ha? Banhawon ka sa Ginoo. Hallelujah. Ha? Bisan pa daw ka kung mituo daw ka, banhawon ka sa Ginoo. Ug tagaan kag kinabuhi nga walay katapusan. Atong basahon sa John 11 verse 25. Bago ko mahuman na igsoon, ako'y verse Juan 11 verse 25, ha? Juan 11 verse 25. Atong abrihan ng pulong sa Ginoo.
Pinakalas na ko nga verse bago pa mi manglakaw. Mo ni among gidala karon. Ha? Kitang tanan mamatay man, di ba? Pero naay may balita akong gidala sa inyo. Verse 11, John chapter 11, verse 25. Og si Jesus Christ, Yeshua HaMashiach, miingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, ang nagtuo kanako, bisan tuod mamatay, mabuhi. Hallelujah! Ug ang tanang buhi, ug nagtuo kanako, dili gayud mamatay. Mituo ka ba ni ini? Mga igsoon, gipangutan na ka sa Ginoo. Ug siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga gisaad nga muanhi sa kalibutan. Igsoon, nag-ingon ng Ginoo, ha? Akong truhon, ha? Para fair good nga ang Ginoo nagstorya ani, dili ako. Ug ang tanan buhi nga nagtuo kanako, dili gayud mamatay. Kay banhawon siya sa Ginoo, ha? Ako daw ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako, bisan tuod mamatay, mabuhi. Ha? Baon ni ang good news. Baon ni ang Biblia. Kani akong gidala-dala karon nga Bible. Paghatag ni sa imo kinabuhi, kung mutuo ka sa tanang gisulat niini. Kinsa may nagsulat ani, di ba ang Ginoo? Ingon ang Ginoo, kung mutuo ka daw ni ini, bisan pagmamatay ka, mabanhaw gayud ka. Dili ka moadto sa ikaduhang kamatayon, ang impyerno. Igsuon, kadtong panahon na si Jesus Christ gilansang sa cross, unsa may nahitabo na ay makasasala, duha ka buok kauban niya. Unsa ang sala sa makasasala? Ha? Ilang sala igsuon nangawat. Ug katong usa giingon sa Ginoo sa dihang nalansang na silang tulo, Ginoo, kung ikaw gyud tinuod nga Ginoo, luwas sa mideribe, luwas sa imong kaugalingon. Giingon tong usa ka kawatan na makasala. Huy, ayo pagbinuang ana nga tao. Wala na say sala, gali kita ang dapat makasasala nga silutan. Ingon ng Ginoo, ana din tong makasala, Ginoo, kung maghari na ka, ayaw bi ako kalimti, luwas ako. Maura taw iyang gistorya. Nituo siya atong tawhana nga si Jesus Christ namatay. Ug naluwas siya. Kabalo ka sa nahitabo, giingon ang Ginoo, sugad karon mag-uban na kita sa paraiso. Sa kana siya tong pinakauna nga nakaadto sa paraiso. Hallelujah! Ang kadto masasala. Pero mo Nixon, bisan pag-unsa ang imong sala, sugarol ba ka? Unsa ba ka na? Manigarilyo ba ka? Unsa man ang imong gihimo diya? Nagdroga ka ba sa una? Nanghihilawas? Kusog ka mambuhat og laway? Mga igsuon, usara na siya kapag pasaylo sa Ginoo, mapanas na ang tanan na igsuon. Hallelujah! Walay sala nga di mapasaylo sa Ginoo kay mianhi siya diri sa kalibutan aron pasayloon ta sa atong mga sala. Sa tinuod igsoon, dili mo wala mo mahigugma sa Dios. Hallelujah! Sa inyo ra mo mga asawa na higugma sa inyong mga iro, sa inyong mga anak. Sultian ta kay igsoon. Inani ang gibuhat sa Ginoo sa cross. Ha? Ginoo na siya, ha? Ginoo na siya nga nagbuhat sa langit kanang puthaw iya na. Anang simento iya na siya nagbuhat na siya naghatag kaalam sa tao na. Pero wala niya gipakita nga siya gayud ang kinahanglan gyud. Wala nagpaubos siya sa katawhan sa tinuod. Gianhi siya diri sa kalibutan, ninaog siya. Nagpakatao. Ha? Gipakita niya sa tao na bisan unsang pagtintal ni Satanas na kaya niya. Kay nganuman, iyang gihimo, iyang kaugalingon na sa good example sa tanan nga awata ko ninyo. Ha? Nga wala ko nagbuhat og sala. Nagbuhat bang Ginoo sala? Wala igsoon. Gipakita niya sa katawhan ang gugma nga bisan makasasala iyang giluwas. Unsay nahitabo sa Ginoo? Igsoon, pitiran niya tawgon ng mga anghel. Pitiran niya ingdon pamatyan ng mga tao diri, wala niya buhata. Usara ka salita sa Ginoo, wala niya buhata. Pero iyang giantos ang tanan. Giantos niya ang kulata, suypa, sumbag, bugal-bugal, pagluwa, pagbuhat og tao. Mata sa mata gitan-aw na ang tao, mata sa mata nakita nila ang Ginoo pero wala gyapon sila mituo. Ha? Wa sila mituo, ilang gilansang ang Ginoo, ilang gipakaulawan, gihubuan.
o ilang gibugal-bugalan. Wala ba mo mahigugma sa Dios? Ang Dios na higugma ka nato. Giani siya sa kalibutan kay nakita niyang tao nga naagi katapusan ng tao. Muabot gid ang tao nga hukman ako og tapos yan na itambog ko sa kalayong impyerno kay dugay na kay ko. Sige og handom sa ibuha nga mobalik ka nako. Magpag-o na kasi mo pero wala nimo buhata. Namatay ka. Gianan ni anhin ang Ginoo sa maayong balita, igsoon. Mao ni siya karon, igsoon, ha? Na ako'y usa ka verse nga nagingon sang Ginoo, ha? Kung isugid nimo nga siya mao ang tinuod nga Dios ug anak sa Dios, maluwas ka. Maghinulsol ka, magingon ka, Lord, pasaylua kay ko sa akong sala. Nakasala ko nimo Ginoo kay wa na gid ko'y panahon, negosyo kwarta na lang. Ayaw hulata nga sa diyang wala na kay gininhawa mo ingon day ka, Ginoo pasaylua ko. Patay. Dili na. Wa ta kabalo kano sa takwaon. Ug naa na kay appointment na mo nay pinakakulba sa tanan kayo kung naa ka gitaguan nga sala. Ang Ginoo kahayag igsoon. Ha? Mara siya udtong tutok. Wala na siya shadow. Ay nani naman ni shadow no, landong. Bisan unsang tago nato sa tong sala, wala gayoy tay matago kay hayag man siya, kahayag man siya. Haleluya. Sa dihang na kay sala sa atubangan sa Dios, usa ra kayo pahawa diri. Pero mao lagi ni akong gidala nga maayong balita. Ha, kung dawaton nimo ang Ginoo karon sa tibok nimo kasing-kasing. Tagay lang gyud og usa ka minuto ha. Gihangyon nang nako ang tanang mga tao diri sa Toledo. Usa ra ka minuto awatan ninyo ang pag-ampo nga akong iampo sa inyo. Awata lang sa tibok nimo kasing-kasing. Tuo ko na tawhan no. Ito ko na nga nadala good news sa ako akong dawaton ng iyang pulong. Dawaton ako ang Ginoo karon. Sige magampo ta. Ingnan lang diha sa imong kasing-kasing usa ka minuto. Maluwas ka igsoon ingna nga. Jesus Christ, ikaw ang anak sa Dios. Pasaylo ako sa akong mga sala. Kay garbuso ko, nagsimba kong Dios, kahay kong ulo, o Lord Ginoo. Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Sorry kay Lord nga nakasala ko nimo. Akong giangkon ang akong sala. Ginoo nituon ako karon kanimo nga ikaw ang pulong nga akong basahon unya Lord sa Biblia. Og labaw sa tanan kanang tao nga iyang gisangyaw karon nituo ko na Lord nga ikaw namatay, gilubong na banhaw sa ikatulong adlaw, o tinuod nga Dios o walay lain. Gidawat ka sa tibok ng kasing-kasing, luwas ako Ginoo, sulat ako ngalan, baghua ko Ginoo, pinaagi sa imuhang Espiritu Santo o sa imong pulong. Amen. Maayong hapon sa atong tanan, Toledo City Public Market. Salamat kayo sa inyong panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. O kami di ay mga born again evangelical Christian, mianhi mi diri aron magsangyaw lang sa pulong sa Ginoo. Walay bayad. Wala mi magsuroy-suroy diha aron mangayo sa inyong kwarta. Ang among gianhi diri libre lamang para sa Ginoo nga maluwas mo. Hinaot unta magpadayon pa ang inyong pagtuo. Pangita mo og simbahan nga born again or Pentecostal Church or Evangelical Christian Church kung wala mo'y makita. Pangita mo sa YouTube, na aming YouTube channel. Ang among YouTube mga igsoon, pwede mo mananaw dia every Wednesday alas 3 sa hapon, Friday alas 3 sa hapon, o Sunday alas 10 sa buntag. Ibutang lang dia sa YouTube, YHWH102 o Yahweh Ministry 102. Paminawa igsoon aron motubo ka sa imong pagpangalagad diya sa Ginoo ug ayaw lang karon ug magpadayon na pug pagpakasala ampingi ang gitanom nga seed o binhi sa Ginoo aron mas mulawong pa imong pagtuo sa Ginoo ug makita nimo ang iyang pagkamaayo sa imong kinabuhi ug makasinggit ka og God is good and all the time God is good. Glory to God. Amen.